Nagkakita na yun pag-usab si Roldan ug Dora. Og din hinasayri ni Dora nga ang taong mipisil sa buot mulugos kaniya, pana day ni Ninette. Sa mga si Roldan, diha pa masayod nga ang iyang giluwas mao day si Dora. Og karon mga kasama atong sundan si Roldan ug Ninette dinhi ning atong sugilanon. Asa kapadulong Roldan Muran. Kay, kung dili mag-isiganahan ako, ano lago pamugusgod nga mo pakita asig maing pagtagad nako. Kay ang tao ra ba nga wagi gusto sa katao, di gid mo mapugos. Ang manduan nga tagdon ang wa niya ganahing tao. Basta, makikita ako niya karong gabi una. Ug may lain sa puntuyo niya. Mao ang pag-awhag nga buwagan ko niya katong SPO1 Jonas Moran. Abi ko magdili ka gihapon mo uli karon sabay. Din ka na mas nagatug kagabi. Ay, pastila ni mo nang. Ayun lang ko kabalak ig-asa kong buntagan. Laki ni igsuon mo. Tuwas nga laki pulisab. Noon sa kamantaon, puro mo kukuhay buot na nun ini. Gidool ta karon kay may nahunaan na ko nga maayong paagi aron mabalik na si Roldan din sa atong panimay. Tinuod ka, Jonas? May maayong paagi ka nang nahuna-hunaan? O unsa ka na, ha? Nang, isang giunsa ko sa paghuna-huna. Kinirig yung butanga ang bugtong paagi aron mabalik na si Roldan din sa ato. O makapadayon sa iyong eskwela. Ay unsa man lagi ka na maong paagi ngay mo nahuna-hunaan. Sulti. Nang, dili lang ko tamo kupot sa kwarta. Parang Roldan nga ipadasa itong maginikanan. Ihatag po ang lugar sa iyang bahin. Unsa? Unsa to? Ihatag na nato ni Roldan ang husto niyang bahin nga ipada sa itong mga ginikanan? No! Dili! Oh. Dili ko musugot, Jonas! Dili! Nang, kunya, so may sabi katarungan na to inay kung manawag na sa magsuksi na sa itong maginikanan. Jonas na anad na kitag dawat sa lugar sa iyang bahin, oy! Magubang atong budget kung ihatag na kang Roldan o gurot ang lugar sa iya, ha? Kinsa magoy dili maguba ang budget? Hasta ko maguba sa bang budget na ko kung buhaton na to na. Nabi ako'y daghang gastuhanan. Muduol, beta o sahig sugalan. Plus gasto pa sa atong uyab. Ay, parehas ta, oy! Ako lang ganit daan. Dako kong pildig hapos madyong, oy. 5 mil ang pildig ko sa madyong. Unya sa sunod adlaw, sabot na sa misuod akong higalang biyuda nga maestra ay nga musuod mig kasino. Kung sa gasto na musuod kag kasino, no? Ay, mao ang gani. Pilar guy sweldos maestra. O nga lisod nga ihatag ta ni Roldan ang tanan iyang bahin, oy. Nalipay man gani ko. Nga ta maghatag kang Roldan og bisan usa lang kadako. Kung mao na gani nga ikaw ang mo paugat sa pagdili sa paghatag gustong bahin nga Roldan nga ipadagi ka sa nagnikaanan. Anaay na lang pagunhaw na pa nga mabalik sa rin sa ato. Kay para guna ko nang pamina ho. Mao ra gani bugtong pagi, wa na gilain nga posibleng mabalik si Roldan din sa ato. Ihatag ang gusto niyang bahin. Ay di lagi, oy. Pangita lang unang paagi ka nang tili na to hilabdan ang bahin na ng kwarta ang ipada nilang mga magpapa. O kadagkag paagi, anong kada magyong ipada ang kwarta ang imong hilabdan? Hala! Kay pangitag paagi ha. Nyaya kong sursula. Wah! Akala ko pinigahintanga, oy. Dako na ba kong pildig hapos madyong na? Makalagot yun sa Roldan, oy. Kung mabalik pa lang unta siya din his bahay o puyo, wag yun tayo problema ba? Wah! Manghod nga way ayo! Masirupakon! May kami balik ka din, Ninette. Kaya importante kining isulti ko nimo. Mi balik ko nga ako ra, ate. Kay gusto ko nga istoryahan ta ang bahay ni Roldan nga akong bana. Mo na gusto ko pag-isultihan nimo ron ang bahay sa imong bana. Ate, wa ako makauyon sa gipakita mong pinagdan sa akong bana. Mahal man kahapon nimo nga imong igsuon. Pues, dawata si Roldan nga imong bayaw. Kay bana ko na siya. Ninette, dili angin ni maamang tao. Kaya daot na siyang klase nga pinuhat. Nasayop ka. Buutan ang akong bana ug mahadlokon siya sa Dios. Milayas lang siya sa ilang panimay kay gilupigan sa saduhan niya ka mga igsuon. Ha? Buutan? Dili siya buutan, Ninette. Tungod kay kriminal siya. Nakapatay siya tao. Oh, unsa? No, dili ka na tinuod. Baka ka na. Mao ka ni matuon. Og ako mismo ang nakasaksi sa iyang pagpatay og tao. Unsa? Mao ka ni matuon. Nakurat pang galing ko sa pagkakita ko niya. Tungod niya wa ko maghom. Nga siya ba ang tao nga kriminal? Og diin mo siya makita nga may patay siya og tao. Ha, Ate Dora? Dito sa kamingong nga dapit sa carbon area. O tuhoy ko. Tungod
Tungod kay nakita kag sa duha ko ka mga mata ang pagpusilya sa sakataw nga mihayaan sa akong atubangan. Human maigo sa iyang pagpusil. Unsa? Mao ba day? Bay Roland? Mo na ba? Igsuon ni Ninit nga akong asawa ang babae nga akong giluwas sa paglugos unta ni Estonia nga akong gipusil. Pero pinabuang ako di mo. Unya. Di ba din eh. Sa pagkatuna mo ni Ninit ganin nagkadlawan sa iyang isuon, wa ko makasulti ni Ninit sa tanan hangtod na sa mong pagpamauli. Og ning higayon na, sigurado ko nga gisultihan na gituron ni Dora si Ninit sa tanan. Oh, sa anak. Total lang imong gibuhat. Usa masabto ka bayanihon nga buhat, no? Iro na ka. Giga iro naman ko ya. Sa? Iro na ka. Sapa di eh. Hiro, asa na? Hiro ba? Biyan di ba? Kaya kung pa update si Isto nga na eh. Sigurado magiging nga lugusan siya. O glagmit pag atyon human niya makuha ni Istong. Human siya makuha ni Istong. Oh, kaya malipahin o sinit. Nga naluwas mo ang iyang iksuon. Pero may pasidaan maguna ako si Ninit bay. Likayan lagi ba eh. Pero ato higayon na. Mara begitu husto ka bato ni mo. O bisad ka to pang dura. Malipay siya sa imong gibuhat nga pagluwas gikan sa paglugos ni Istong niya. Unta lagi. Pero dahil man ako nakita niya itong Dora, murag ko man siya na mahimuot sa nahitabo. Katuntag yun niya gud taon. Nga sa to pa. Gusto din siya nga mahinayin unta paglugos niya. Ampot lang ato niya eh. Basta kay mura siya nahadlok pagkakita niya na ako kusab. Kung nabalaka ko ba eh. Basig masuko na hinuon ako sa Ninit nga nakapatay kong tao. Huwag iya kong buwagan. Talayo sinuon yung ikadlukan ba eh. Mahigugman ni Mos Ninit. Nahigugman Mos Ninit. Ha? Mau bito ganyan nga. Ipakaslan ka niya. Guasa mo eh. Under Di ba siya gusto nga mahimo kong kriminal? Bisan gani ako. Huwag mo ko mangandoy nga mahimo kong kriminal. Pero sa nahitabo naman yun. Di naman mabalik pang tanan. Di na kyud baytuban. Bay ka na, pangiyuin lang sa ilo sino bay. O sininit, di ba ko, nga musabot resyas tanan. Tungod kay ang iyang igsoon, ang imong giluwas gikan sa tino nga kaalautan. Kun mo, Ate Dora. Ang higadi unta nga magpasalamat kang Roldan. Kay giluwas ka niya gikan sa tao nga buot untang mulukos nimo. O bitaw. Ang ayun untang magpasalamat ko niya. Apan di na ko gusto nga siya ang imong nabana. Tungod kay bisag bayanihon pang yang nihimo. Kriminal gihapon siya. Tungod kay nakapatay siya og tao. My God! Ngano ba sad nga siya may imong nabana? Taong kriminal? Wala ko'y mahimo pa, ana. Ipaunsa pa taman na. Kung kriminal ang akong napana. Mahal ko si Roldan. Busa dili ko musukot nga magkabuwag ni. Gisultan ka rin ni Dora sa tanan? Dong, dili kini mao ang gusto kong mahitabo nga mahimo kang kriminal. Bisan bayanihon pang imong nahimo. Apan nakalapas ka gihapon sa usa sa mga napuo kasugo sa Dios. Nangayon ako pasalo niya na sa Ginoo Ninit. Og siya na lang bahala na ako. Gamukom. Kung di ba kong dawaton nga to sa ingking harian sa langit. Basta kay di gid ko mahimong maghinanaw lang. Kaya doon ay mga tao nga binuangan. Roldan, ayaw na ginugos pang imong gipuhat kapag kutlo kinabuhi sa tao. Basi mabilanggo ka. Kung di ko gusto nga mawa ka na ako, tungod kay mahal ta ka. Di ko gusto nga magkalagyot ang duha, Roldan. Mao ba, Silginas? Mao ko na, Brando. At ano siguro mo tuwag si Dora kay ay mingaw na sa bayan. Kadali na sa nimong gimingaw niya sila eh. At itong isang adlaw kapag ganun, nabuntagan og tuog sa ila. Sa kabaya, Brando, murabeg di ka ubahan ako, murabeg wag ka masuhito na ko. Nagyo ko, di ba? Basta ba natin ganahang uyab? Sige, hangyan nagbalik-balik. Pero mapulaan na gani ko. Na, sibat na yun. Ang kuyaw ini, sir. Ang kuyaw ini kun madutlan ka itong Dora. Gwapa na ba sa tubayan na? Unya, ikaw pag yun ang nakauna sa iyang pagkababay. Nya, miingon pag yun ka nga, gitratar ka niya sa magyud sa iyang bana. Tinuod bito na. Pero di sige mahitabo makagusto ko niya.
Panimaos lang tumungkos pagpakigrelasyon ko niya. Kay gipakyas ko ni Ninit sa akong gugma nga akong gitanyag niya. Natural ang iyang maguwang mo ay magkatagamtam sa akong panimaos. Oras ko magsabak na niya nas Dora. Muhilak na dugo. Kay di gam nahitabo nga mga sawa kong Dora. Oh, kaysa kanina nawag ay. Hoy, tanawa raw apalibag ko. Ang atong kisgutan, may nanawag. Hello? Hello, Jonas? Day Dora? Nanawag ka man. Duty ba ko, day? Arion niya karong gabi, ha? Kuan, dili na, pag kumakasiguro kung makaanak ba kurong gabi, busy mo gusto ba ako? Off duty man ni karong gabi, di ba? Kuan, day, doon na may meeting nung gabi, day? Juan, ini ko man lang sa mga meeting, ari. Kaya may importante ko isulti ni mo, bahay ni Roldan. Unsa? Kaya nga naman ang bahay sa badlungon kong manghod. Ha? Ay, unya talaga kasultihi sa kunasayaran kung makakita ka sa personal. Basta nga importante nga isulti ko ni mo, bahay sa mga manghod. Sige. Muanak ko sa inyo kang gabi. Sige, bye. Gusto kong siya makikita na kong gabi. Kaya may importante ko na siyang isulti bahin kang Roldan. Pasangil rin niya, sir. Pero ang tinuod, gusto lang siya makakita ni mo, Pirmi. Patay ka ni mo bayana, oy. Sir Jonas. Hida. Nagsabot na taga niyang buntag nga. Magkurom nag-inom ron. Pero, paldoon ka kandula. Buwag sila ron. Off duty naman da. Bago mo sa tanag-hiskot, di mag-inanti ka nga doon kung pabuntag na sa ila. Mau lagi. Mingaw ko. Mao nga. Ako ko tekatik lang ko tutang akong gisukod ba ko sabi ka na ko yang gusto na ko ba niyang nawag mga ipatuon ko ato ko pagtulgan niya tuon na lang. Tuon na ko tos Dora. Unsa ka ba ya brandog sige lang. Sige ka lang tingsi diha. Pero ang importante ni nga masusi na ko. Kung sa isulti na ko bahin ni Roldan. Way problema. Ugma lang ta magkuro mo ginom sa gawas. Sige. Pero, sa ako lang giingon ni mo, sir, balik ko na ko. Kung ako pa ikaw, tanaas duray pang sawa. Gwapa, bigbuutan ng babayan na. Ayaw ng panimaos, eh. Hikalimtin na lang imong kalagot ng Ninit. Kay bisa mag-unsa ka pa. Imo na ko lang bayaw si Ninit. Kay asawa na siya sa imong igsuon. Unsa ko'y killer? Unsa ko'y nakapatay si Roldan? Mao ko tinuod, Jonas. Og ako mismo ang nakasaksi sa dahil nakapatay siya og tao. Imanduan na usab ni Jonas si Dora aron pagkumbinser kang Ninit nga magbuwag ang magtiayon. Apan pakyas si Dora. Unya usa ka adlaw ni ana may usa na usab ka babae nga nabiktima sa pagpanglabdi sa Carbon Market. Din usa ka syano ang midali pag-report kang Roldan nga si Berto Hiyong ang nanglabdi. Ug dali nga gipangita ni Roldan si Berto ug nabawi gyud niya ang kwarta nga nalabdi niini gikan sa babae. Hilabihan ang gibati nga kalipay sa biktima nga nabalik ang kwarta ug hilabihan ang kasuko ni Jonas kang Roldan. Wa gi kumahadlok niya bisan kamay bayduban. Ug kung magtinguha man kani siya sa akong kinabuhi, kinahanglan iyang sigurohon nga dili ko niya mapindan bisan kamay kinabuhi. Kadi gina ko sa katuldan. Kaya kung nahitabo pa nagmagahi pa sa pag-uli sa kwarta nga iyang gilabni, pusilon pa man gid siya. Ay, okay, ka rin tutuwa ka. Bay mo magkumpul sa'yo. Nabay ko rin, bay. Ano ba sa akin ng tao, eh? Dili ni baong kinabuhi ang gusto naman ni Manang Erlinda ni mong gasudlan. Usa ka man. Usa may gusto ninyong buhaton ko? Nga magpunay kaguol tungod sa inyong gibuhat na ako nga pagpanglupig, ba ba? Ay, di mo magkura ka. Bueno, balik ko puyo sa ato. Iskoy nagbalik, kaya ako rin bahala nga mo pasabot ni Manang Erlinda sa tanan. Ihatag na mo ang tanan nga bahin sa kwartang ipadao niya sa atong mga ginikanan. Gani na kagapon lang ako napadaan ang galas mga magpapa. Oo nga tanadong, kuyog na ko sa bahay. Aron kuhaon to nimo ang lugar sa imo. Tanan na mamuli ito sa bahay. Tanan na. Uhay ng tanan manoy eh. Wala ko'y gana pang mo eskwela. Ug labaw sa tanan, minyo na ko. May pamilya na ko. Kusa, di nahaom na ko ang pag-eskwela. Rodan, Rodan, hanap pag ikaw. Mag-istorya ako na ta, Rodan. Mati, sir. Pana, lupad ang Duban, balik ka regot. Sir. Sir. Tabangi kong hangyo Rodan, di. Nga mo balik sa bahay. Ban, ako ka madawat na kong katidad kung makumpinsir mo si Rodan. Nga mo balik sa bahay niya magbuhag sila sa nila. Sir, kanang kung sabi pagtuon mo sa kaminyon, sir. Dua-dua lang nga, yanuhon lang ninyo nga buwagon. Usbar ko to? Usbar tong sulti mo? Sir, ang kaminyon, sir, dili dua-dua.
Diyos ang nagbugkos nini. Ug naa sa gipanumpaan sa magtiayon nga kamatayon lang ang makabuwag nila. Wa pa mong ka makasuway nga kuan sir kag kasal ka good muna. Oh, kuan pa sir? Bisan pati kali og wa ka pakasuway sa kasal sir. Oy. Kung may uto ka lang sir, kung may uto ka lang, makamao kay gyud mo pinta nga dili sa buwagon ang mga tao nga gikasal na. Nga sa ato pa bugo ko niya ikaw mo ay bright. Dali ni Gudman. Pagod na imong dunggan rin. Sir. Bayan ta ka. Sir. Pinamigo ni ha. Duban timan ni gini ha. Gamay na lang yung kuwang. Gamay na lang yung kuwang. Upos ka ining pailog ko ni mo. Ikaw naman niya. Usa ka baya sa nakatampo ron. Maabot si Lourdes ka. Ay, paglihok. Paminaw na ko. Sir, si Bantay ka lang dito. Balik! Balik! Lainam, sukom di ay! Saan? Sila, la. Ako naman may basulo nga. Naabot si Bay Roldan ni Carbon sa mataon. Sa pagtulan Roldan, ha? Ay, katiyo nga dili makamausap na huna. Huwag ka nang hunahunang unsay gusto. O unsay sayo. Unsa? Ingon ni ana ang gibuhat ni Roldan kaganina sa carbon? Unang. Nakita na ko ang sabot sa nako nga gahin na gyud pitulon pas Roldan. Mao nga dawaton lang gyud natong tanan. Moabot gyud unya ang adlaw nga kun dili siya ang mapatay sa mga tawo nga nagdumot niya. Aw adto gyud siya sangko niya sa priswan. No, dili ko musugot nga mahitabo kana ni Roldan Jonas. Busa pa ning wahaon ta gyud mabalik siya dinhi sa ato. Di na lagi na mahitabo pa nang. Una nakita na ko karong Roldan nga bisan og ato pa man ginikanan ang mo kubinsir niya nga mabalik din isbay. Nya mo balik sa eskwela. Di na gina masugot pa Roldan. Ginoo ko. Jonas buhaton ta ang tanan. Aron masalbar pa na to kinabuhi ni Roldan nga misubay na siwi nga daan. Okay, sige na. Musugot ako karon nga ihatag ta kang Roldan ang tanan niyang bahin nga ipada sa tumagi ginikanan. Musugot ako, Jonas. Manang, ako na kanang gisulti niya ganiha. Nga ihatag ta niya ang tanan nga bahin sa kwarta niya nga ipada sa atong mga ginikanan. Pero na mibalibar ni gud. Mibalibar si Roldan. Jonas, makaluluoy si Roldan. Kung magpadayon siya pagsubay sa hiwi nga daan sa kinabuhi. Busa salbahon da siya. Polis ka nga iyang maguwang. Busa di ko kag ikatabang aron mabalik sa nagmalandagan sa kinabuhi ni Roldan. Busa gamitang imong pagkapulis. Maluwing taon ka sa itong mangod. Nang, dawaton na lang yun nato nga uwahin na yun ang tanan. Di na balik pa ang nahitabo sa mga dagat sa kinabuhi ni Roldan kaniad to. Kung saan kaya itong buhaton karon? Kamu ang paggunahon ako no saon tas pagpasabot ang atong mga dilikanan ay nahitabo karon sa atong mangod. No, dili ko musugot, Jonas. Masalbar pa na ito. Dili pa ko. Atuon ko si Roldan. Di siya kung saon ko sa paggunahon na. Murag wa nagipaglaom nga mobalik pa kaniadto ang dagan sa kinabuhi ni Roldan. Uwahin na gyud ang tanan. Uwahin na. Naunsa ka naman in taon, oy, Roldan? Di ba giingnan ta naman ka? Hindi ka namang hilabot pa sa kinabuhi sa ubang tao? Kipasak ka na lang unta ni mga pulis nga mo'y magita sa taong ng labni. Wala ka naman, day. Kining... Ayaw na lang paglimod. Kay si Duban ang nagsulti na ako sa tanan. Pasilo ako, day. Maglagot ng kumagunahuna ang dunay binuangan. O, nabuhat ko lang kadto kay nakita ko manggid nga makaya ko ang pagsulbad sa mga problema. Luoy ba isa kang biktima? Roldan, kung padayon ka gani magtuman sa imong gusto, magkapuha kita. Kay kung dili ikaw ang mapatay sa mga tao nga nagdumot nimo, ako ang mamatay tungod kay ako'y patsyon o niya sa mga tao nga nasilag nimo. Ninit, Maluoy ka, Duban. Tultuli ko kung asa na malhin upuyo sila si Roldan o si Ninit. Kinito ko silang gipuyan. Uwan naman ko na sila dito magpuyo. Naman na, ma'am. Wala na ba dyan ko bibaw kung asa sila balhin, ma'am? Duban, maluoy ang taong kanako. Nasayod ko na hibaw ka kung asa sila karon balhin. Importante yun kay kinituyo ko kang Roldan. Sige na. Kuan, ma'am. Hindi na bawa ka sa balhin. Ikaw lang pakita, ma'am. Bita, ma'am, ang tinawad, ma'am ba? Nakatultol mo kapag asa sila.
Tugon mo gutos bay Roldan nga kung mutana ka, kuno anang dili ka kuno sultihan kun asa sila karon. Kaya ang imong tuyo kuno mauro man kang pagpangita gubot. Pagpunit kasaba niya. Basta si Deninit imo pang apil kuno kasaba. No. No, mo resulta. Dili na ka na ako Ah, no, buhat taon. Dili na lagi. Sige na duban. Sige na. Dada ko ngadto sa ilang na imutangan. Sige na duban. Sanan na, igo na. Gusto matay, ay napaghilak. Oh, sorry. Di na ito nag-uusap, usbon pas magbuhat. Isaad ko. Basta ba ya? Isaad ba ya yun na? Lagi, isaad ko na di. Dili o dili na kumuusap pa. Bay Roldan! Bay! Oh, si Duban man ron. Sa bagay tuyo? Salamat. Salamat talaga, Jonas. Gimingaw nag-iko ni mo. Oh. Kala ko di mo pa ko pa. May problema ba? Doon lagi problema. Naibaw ka na kung doon siya problema na ko. Bahin sa kumangot ni Roldan. Mga ano na ta. Nakapanihapon ka na ba? Naman ako. Ako, wa pa. Mga kaon na lang sa... Magigdungan ka mo kaon. Nagaluto ang kusudan. Kadali ha, kaya magsukat ko. Roldan! Dong! Dong, magsulti ta. Dili na lagi ko mga saba pa nimo. Sige na, Roldan. Dong! Ilag pa, ma'am. Ilag pa, ma'am. Ano ba na? Ilag pa, ma'am. Wala yun siya tubag, ma'am. Ano ba dili ko gusto likayan ko sa kumangod? Mahal ko siya. Mahal ko nga kumangod. May hangyo ni Roldan, ma'am. Sige, Ninit. Pagaw sa siya. Sige na. Roldan? Dong? Dong Roldan, gawas lang. Di na mga saba si manang mo. Sige na, Dong. Ako na kining naghangyo ni mo. Gawas na, Dong Roldan. Naibaw na mga ko. Kung sensay tuyo ni mo manang. O nga, di na ko ganahan makikatubang pa ni mo. Roldan, gisultihan ko ni Manoy mo sa nahitabo kag ganiha. Sa pabawi mo sa kwarta nga gilab ni sa usa ka snatcher. Magkadaghan mo na gid kini buhata. Ug tingi gayo na. Daghan na gyud kaayo ang mga taong dautan nga nagdumot ulit kuha sa imong kamatayon. Naibaw man ko, ana. Pero wag ko mahadlok bisag gamay. Bisan pila pa sila kabuok nga nagdumot na ko. Roldan. Naibaw ko nga ang wa na mo paghatag ni Manoy mo sa stungbahin sa kwartang gipada sa itong mga ginikanan ang imong nahiubsan. O nga, miunda ka na sa imong pag-eskwela. Busa dong angay ka na karon nga malipay. Tungod kay ihatag na namo karon nimo ang tanan nga alang nimo. Basta mo balik ka lang sa ato. Mo padayon kasi imong pag-eskwela, ha ba? Gisultihan na sab ko na ni Mali Jonas. Gibalibaran ko na siya. Oh. Uwahin na ang tanan, manang. Ug usa ray kasulti ko. Di na gid may tabo pa nga babalik ang tanan. Tungod kininyo na ko. May asawa na ko. Pwes, kung ako man ang nahimong rason aron dili ka na mahimo pang mupadayon sa imong pag-eskwela, Roldan. Andam ko nga makigbuwag nimo. Basta mo pauli ka lang sa inyo ug mupadayon ka sa imong pag-eskwela. Ngunit, Labaw na ko nga dili gusto nga mamiligro ang imong kinabuhi. Busa, aron balikayan nga may kadaot ka mahitabo nimo. Mas maayo pa og mobalik ka na lang sa inyo. Padayon sa imong pag-eskwela. Ug gikalimti ko. usa? Dili ko eh. Di ko masugot magbuwag ta day. Usa mawala kay gugman ako ninit. Musugot na naman na magbuwag ta. Musugot ko nga magbuwag ta kay mahal ta ka. Di ko gusto nga mapatay ka sa mga tao nga nagdumot nimo. Mas palabihon ko pa nga magkalagyo ta basta buhi ka lang. Di ko masugot magbuwag ta. Nagkapatay ka ba? Di ko masugot. Pida sa listay law eh. Huwag ikaw manan, pauli sa ato. Kisultihan ta lang ka. Bisa magkabuwag pa mas. Di na ginahitabong mabalik pagpupuyo sa ato. Ang padayon sa eskwela. Nagkapatay ka. Di na mahitabo nga mabalik pa ko sa ato. Di na. Wala gyud ay say gusto nga mobalik pa sa inyo, ma'am. Ninit hangyo lang. Padayon na lang yun ang imong pagkumbinser kaniya, ha? Dako kay kag ikatabang aron mabalik si Roldan sa amo. Busa, kumbinsi ra gyud siya.
Dako ang kantidad ang ihatag ko nimo kung makubinsir mo gyud si Roldan. Wa ko magkinahanglan sa kwarta nga imong ipayad, ma'am. Buhaton ko lang ang pagkumbinser niya. Kay nakita ko nga namiligro ang iyang kinabuhi kung magpabilin siya og dugay dinhi sa gawas. O kung dili magyud sa mubalik pa sa inyo. Kinahanglan nga mubiya na gyud siya og pangwarta sa karbon. Aron balik kaya niya ang mga tao nga nagdumot niya. No, ang among gustong mabalik yun siya sa bahay ni Ted. Basta maluoy ka. Kumbinsi na gyud si Roldan aron mabalik sa bahay. Maluoy ka na ko, Ninit. Unsa? Mao ka na, Jonas. Bisag gawin sa kus pagkumbensya si Ninette magbuwag silang Roldan. Pero dili ka siya masugot. Managingon ko ni mo nga lisod ka silang buwagon. Tungod ka nagbinahalay sila sa usag-usa. O ang libing-ligon. Kay kasal na sila. Sa ato papakyas ka sa akong gisugo nimo. Oo. Pakyas ko. O nagtuo ko, Jonas. Nga bisan ka mo pa sa imong igsong babae. Ang maningkamot na magkabuwag sila. Nga dili yung kinamahit mo pa. O kung ako ba ka mo. Pasag na lang ninyo si Roldan at si Ninette. Nga magpagkabuhi isip magtiayon. O ang bayan sa imong ginikanan. Sultihin na lang silang minyo na si Roldan. O di na lagi mo balik pa sa kiniatong kinabuhi ni Roldan. Di pero gimanduan ba ko nimo Dora? Manduan ko nimo? Uy. Nakita na lang tuwan ko lang ang dili ko na hitabo pa ang gusto niyo mahitabo sa kinabuhi ni Roldan. May baro ka bang god? Pauli na ko. Pauli ko yung mahimo din yung pag-anhi sa inyo. Ayaw sa pagpauli, God. Kung mahimo ano na sa bayig na. Bimingaw na paya ko nemo na. Diri ang bahin kang Ninit, Roldan ray akong tuyo ang pag-anhi na ko nimo dinhi. Ang pagsosi kung may nahimo ka na ba sige sugo na ko nimo sa akong gipalihog nimo. Kung mamakani mo pauli na lang ko. Anyara, God. Oh. Jonas, bimingaw na kay ko nemo. Ay, mamamot kang gitok mo. Wa ko'y gana ron nga makigdog nimo. Sabot ka. Diya ka na. Jonas! Jonas, balik ko na! Jonas! Jonas! Wala ka siya maminaw pa na ako. Nasupaw siya na ako. Iwa ko magatuman siya ang gisuko. Dong Roldan. Lawom ng gabi eh. Matog na ta. Katog na nito una. Sa'yo pa ba ka magtrabaho, ma? No. Di ko matuog kung dili ka usa matuog. Tanan na. Dungan ta og higda. Nagkapamukad na baya ko og panig. Tana. Karoon pa ko. Dili ka man di tinuod nga nigugma og nagmahal ako. Roldan. Roldan, nasayop ka sa imong panulti. Mahal ko ba ayo ikaw? Tungod kay ikaw ang akong gipakaslan ug ikaw ang gitugyanan ko sa akong kaputli. Apan ganun makatugot pa man nga magkabuwag ta. Kana tungod kay gusto ko nga malayo ka sa mga tawo nga nagtumot nimo. Ug makaayon nimo nga mopadayon ka sa imong pag-eskwela. Ug ang giingon ko nga magbuwag ta, temporaryo lang una kana. Magtiayo na ko ta. Pusat di na mahitabo nga magkabuwag pa kita. Ang gusto ko lang nga mahimong hayag ang atong ugma kun magkapatunaw niya kita og anak. Dili na hitabo mo balik pa ko sa amo. Kung gusto ka mang malikay ko sa mga taong nagdumot nako. Okay, ako nang buhaton. Dili ta magbuwag. Ang nakadaot pang gud nimo kay mo apil ka sa problema sa uban. Kung doon na kay makita nga binuang, ayo lang untang apil. Problema na sa mga pulis ang pagsulbad sa ingon anang kaso. Sila gud ang gisulduhan sa gobyerno aron mo sumpo sa mga dautan. Kunya nganong ikaw man ang mubuhat ni anak. Dili ka man tinugyanan sa balaod. Higo na. Pagkasabot na ko sa gusto nimong ipasabot. Ako lang nga dili ko magkahinanaw rin sa mga taong dautan nga ako maaktuhan. Kaya maghimog buka nga makapalaot sa bang tao. Muli din ako mahimo. Sige na. Laom ng gabi eh. Matuhog na ta. Sige na, Roldan.
Kumusta na inyo lakaw? Wa pa bagyapon ko mo'y nahimo sa akong gisugo. May nakuha namin, boss. Taga-carbon yapon. Dua ka tao. Mga ex-convict. Ang trabaho nila karon, pagpanulis o pagpangisnats. Mayo kon mo kana. Og kung maabot na gani ang maong tao, ugma, dadaday na ako Dada sa opisina. Kay, ako ang kiksabot kanila. Okay, boss. Sige, magalakaw na mo. Ay, Dili ko may mutang kung dili ko makabaw sa gibuhat niya itong SBO1 Jonas Moran. Nga pagkulatan niya na ako dito sa bar. Mugasto ko bisan pila. Basta makabawas lang ko nitong maong pulis. Mao ba dong? Uday, di lang ako mangarga ron. Suruyon ako ang tibok siyudad. Aron mga apply ko lang trabaho. Wa mo kayo gusto nga maundan ako sa akong trabaho dito sa merkado. Oo, aron malikay ka sa disgrasya. Busugot ko nga mangita kong laing trabaho. Basta di lang ito magbuwag ha. Haba? Oo, o dong Rodan. Tana, magkuyog na pa sa gawas. Oh, tana. Kaya ako mangita kong kaplayan. Nakasiguro ko nga makakita ang gigkong trabaho ba? Kada ko din ang siyudad. Siya ro ko mag-hire. Bitaw. Sige dong, tana. Ato na ta. Sige. Lingkod mo diha sa akong trabaho. salamat, sir. Kung sa imong ipatrabaho na mo, sir? Doon ako gustong ipapatay ninyo. Ilado kayo tuhana sa carbon market. O taga-carbon ka mo. Busa sigurado ko nga nakailam mo na mga tao nga ipatarget ko ninyo. Kinsa na siya, bossing? Ang igsuon ni SPO1 Jonas Moran. Gagi kalagutan ko pa kayo. Si Roldan Moran. Si Roldan Moran, ay. Nakailamin niya, sir. Pero, lisur ba kuha o natawhan na? Kay dango ka na. Kung kursunado ka na patay. Daghan ang mga tao nga sama na mo nga mangiguay niya sa karbon nga nahadlok niya. Kay masukod siya kung doon na yung binuang nga yung masakpan. Di ba? Nga sa ato pa, dili mo makahimo na ng buta kung ipabuhat ka ninyo. Dili ba mo makahimo? Taod-taod na ko nagsigit pangitag nag-hire trabaho ta. Pero wapagit ko makakita. Yung paniod to na lang. Ay, kapuyab na mga trabaho eh. Huwag ka nang dapita. Dako nga kumpanya ka na. Kana, suwayan ko na pagpangutana. Kung nagkinalang ba silang empleyado. Huwag di ka diha. Mangita dahil po karinderya nga akong kakanaan. Pero medyo kutong na ta. Mau ba, Sir Busing? Mao ka na. Bahala na og dili ninyo mapatay ka ng Roldan. Basta makahimo lang ko mo kadaot sa iyang kinabuhi. Aron mapasakitan ko ang iyang igsuon nga pulis kay gidumtan ko. Iyon anay lang, sir. Manulis, be. Ug ang nga ni Roldan Moran ang among dadon. Pero sa ingon, si Roldan ang maunay-unay niya sa pagdakop. Ikasakit niya pag-ayo. Kaya iya kong igsuon kunuhay ang manulis. O sige, buhatan na ninyo. Pero kung makahigayon mo sa pagpatayod kang Roldan mismo, o dili ba kang SPO1 Jonas Moran, mas ikalipay ko kini. Ikalipay ko kanita ko. O sige, kuhaan nyo sa misa ang cash advance o makalakaw mo. Naunsa man ko. Ilan sa pabati ko sa kuto-kuto. Wala ko kasukawan. Dili ka nga mabdus ko. Ingon na ba ani ko ng batiyon basta magsabag ako sa kapapay. Diyos ko. Kung matinawag kaya akong katahap ka mabdus ko. Sa'yo akong buhaton. Kailangan mo pa check up po, doktor. O kung mablis mong gani ko, kailangan masagid dayo ni Is Jonas.
Mao ka na, Jonas. Gitanyag ko na kang Roldan kaganiha. Nga ihatag ta na kaniya ang tanan niyang bahin nga kwartang ipada sa itong mga kinikanan. Napadili na siya mabalik pa din sa ato. Daan ko na ikong giingnan na yan. Gisultihan ta na ka. Bisan ka na pa'y ihaylo na tong Roldan. Di na magsilbi pa. Jonas, kipati ko na karoon ng tumang pagmahay. Anong wa tayo hatag kang Roldan ang gusto niyang mahitabo? Kabalaka naman ni mo, ana. Ayaw pa na ang problema, oy. O man ka naman problema mismo yung Roldan niya, nga siya mo inabutas peligro. Sak, baya. Kay nga no, ikaw. Gipaliwa mo ba lang kini nahitabo karon sa kinabuhi ni Roldan? Huwag ka naman kipagbahal sa atong banghod, ha? Jonas! Kuan ma. Niara lagi si Roldan ma. Pero kuan man gud maatol nga inig tawag nimo kanang kuan uwa siya dinhi usahay makatug siya. Pero nakuha ko na mag-uni ang cell number. Ako lang unya i-text nimo ha. Uwa man gud ako ma-memorize ma. I-forward ka na ako karon tayo ng number ni Roldan. Kaya ako'y matawag ka niya. Hello? Hello? Ma? Ma Carlota? Gi-off na niya yung cellphone, Jonas. Imo na lang ang tatong gisultihan. Pida ko pwede katubag ato. Isultihan ko mag-istunood ba? Sabi niya, oy. Ano sabi niya? Tihan niya. Pati man gani mong kuya mo pagkasayod ni mo si mama ang nanawag. Jonas, sa may buhaton ta. Gusto siya manawag kay Roldan. Sa man, ihatag na pagkang mama ang cell number ni Roldan. Oh. Jonas. Sorry, kinahanglan ihatag mo na kita na ang number ni Roldan na tumama. Pansa, dili mo tanan mo buhaton ba? Imo lang tatong gisultihan sa mama. Kay kuyaw, kung si Roldan ang una nga makapahaba nilang mama. Kita pa niya yung makalabuso ini. Labi na unya kung si Bako. Atakihon siya sa papa. Gusto. Mas maito gisultihan ta siya. Apan maglisod lagi ko sa pagsulti, Jonas. Diligid ko makaako. Aw, ikaw tingali, mas may pag ikaw na lang mo diskarte. Eh, laki ka man, ug pulis pag ka. O, kitaw ka si mama. Ug ikay sultis matuod. O pagkahuman, ihatag ta na asal number ni Roldan. Saan ko man ka sa pagsugod og istorya, no? Pero maulagi di gid maayo nga dugayon ta kinigsulti nila. Kay nagpanika na gid si mama nga makigsulti ni Roldan. Pero sige, bahala lang ni. Akong tawag sa mama. Ako'y bahala mo diskarte. Akong cellphone. Sa man? Sa man, ibagting na ba? Oo, may bagting na. Jonas, Ma, hay na ba ang contact number ni Roldan? Nagpaabot ko! kining, ma, sa dili pa na mo ihatag nimo ang contact number ni Roldan. Sultihan ka na lang yun ako sa tinuod sa nahitabo ni Roldan, ma. Ha? Ingano? Unsa'y nahitabo sa inyong igsuon? Unsa, Jonas? Ang tinuod, ma, dugay na gitong daming duha sinang Irlinda nga musumbong niyo nining tanan. Pero nahadlok magumi nga tingalig magbuol mo. Unya, atakihon unya simbag ko sa papa siyang sakit sa kasing-kasing. Kaya! Wa na mag-eskwela. Milayas na ni sa atong panimay. Pagkat-pagkat Roldan sa gawas nga wa gyud may bawas manang hangtod nga nagumon kinis drugas. Unsa? Diyos ko! Nga nung nahitabo man kinay kang Roldan. Unsa man... Pero kami naman sa iyang gibantayan nga malipat ni. Wa may magkuwang sa among pagpakimangno niya. Manghulo na mo. Pero kahit naging uwang badlong mo ni Roldan. Jonas! Kung nasawa na hindi ba mahal ni Ede, siguro sakit. Ang number ni Roldan, forward ka na ako karon dayon. Sige na, Jonas!
Duha ka tawo randong. Ang usa ka tawo nga armado mao ang mitiyo na ako og pusil ug mao mikuha sa tanan kong halin. Ug ang usa niya kakauban nga dihara sa may putahan nagwara-wara sab sa iyang armas. Mao nga huwag nagkasinggit og padapang. Kami kuha sa kwarta, sir. Kisambit siya ang anong kinundan mo rin. Unsa? Roldan! Paano usap sa igsuon ni Sir Jonas? Ang nalambikit sa pagpares. Mga gawad! Huwag ka mga garon eh. Dili lagi mo sugot si Ninit nga mangarga pa ko bay. Kay mahadlok siya nga may daotang niya mahitabo nako. Tungod sa kadaghanas mga tao nga nagdumot nako. Ya bay, nugun ay mo mga suki nga mo pray bay. Oh, agbo sila pagita nimo. Mao gini mahitabo. Saan man nga di naman sugot si Ninit? Tubida bay husto mo sa ninit bay. Uyo to kun may daotan nga mahitabo nimo. Busa ka nang kuana lang, pagitan lang og lain nga ka-apply bay. Kung nakapay ka-applyan karon, pero sa kanto-kanto maka-apply ka ron diapog. Kanang dako ka grado. Mao gini permi na kung diampo sa Ginoo bay. Unta makakita na lang kong trabaho. Sigurado kay kana ba kay dako ko grado. May magparehas ka na ako nga. Pero ako mas daghan pero kwarta no nimo sad. Diba? Sigurado jud ko ba? Daduhan ka gud. Ayaw kay niya kaya tutuha kang dako. Mga pulis ba? Usap kay na tuyo. Ayaw pa kita ng liyo, ha? Liyo ka! Ha? Ayaw! Kayo ta. Pasibuti ni. Nganon dako lang ko ninyo. Usa kusa. Ikaw ang gitumbok mo nanuliso sa katindahan, Sinsik. Dili lang ginugay. Usa? Ug ngano ako man? Tinira ko sa bay. Wa ko malakaw. Abito sir, kantis. Tigo sa sir. Tigo sa sir. Dili ra man si rundan sir. Wa man si mulakaw sir. Hilom! Wa lagi sir. Nabugit kawatan mo tunggan? Busa ayaw na padagang paglangan, Roldan. Kuyog namang malinawang na to sa presinto. Magmagahi ka galos magkuyog. Pusilong kag dito tunduha ka. Dip! Dali! Dayon! Hinayang ako. Wa ko'y kalibutan ninyo gipasangin ako. Ayaw lagi magagahi! Kuyog! Bakit? Dali! Ina na rundan sir. Pulis! Ikaw ha! Pulis! Brutality ba inyo sir? Hilom! Ayaw pagkapila-pila naman! Iapil ka kag dakop ka! Kailan ko ni mong dakop ha? Pabusa! Punto! Kung wak kay sa, tugo ay dagang sa presinto tunduha ka. Saman! Baligya to sir! Mga kaman! Dali! Yawa ko mo sir! Dadago na sa Roldan Muran! Dada sa sakinan! Wa ko'y sa. Uy ko! Uy sa! Atas mo sa ito! Ano na pabilin pa magkadili Brando? Ha? Ay! Ito anong makauban mo? Sa tingin mo? Ano pa magkadili? Ito makauban mo to? Ako, Brando! Ha? Kung si Brando? Kinsa mo nga ni mo ha, Brando? Oo! Brando man ka? O si Brando bito ko! Wala lagi. Pero yung hanggang ulis ko ha, tunduha ka. Busa pagsir na ko. Dili ko ganang magsir ni mo eh. Kaya maglagot ko ni mo. Ha? Mas mayo ko man og magmam lang ko ni mo. Tupanti man ikini ha. Makahimo ka ganik sa nga supak sa balaod. Dili pa kadakpon. Pusilun ka lang kaglit yung tunduha ka. Di man ha? Pagkaway angay biya nga may mong pulis to, hana. Tuntong dako. Ang mahay ni niya nga mahimo ni siyang hustler. Kayang naong murag tangiro. Nampay nakta na ha? Mura yung katong tagatabukan na spaldo. Tuhe! Oh, ayaw di ka masama mo busina. Sa ito yun mo? Jonas, ayaw ko itong natarag sa ama, anak. Ayaw ta, di ba? Ay, oo, lagi. Uyab bitaw ta. Pero ano ko ginaya sa mo? Jonas, please. Ayaw kong sultihin sa ama, anak. Abi kinakuha naman ni mga ako lawas. Ingnan ko na mga sa pagsulti. Ni ako ano sultihan ka. Nga mabdus ko. Nagsabag na ko sa imong anak. Unsa? Ikaw? Mabos? Mao kina Jonas. Sagod lang naman ako tungay sa akong binawan nga sakit. Pinya nagsige ko kasugaon. Nagdunadahin ko nagsabag na ko. O kumpirmado yun. O sila kaman kape na kining bata nga akong kisapag. Di ay, ha? Habdos ka, ha? Mao ka na, Jonas. O ang iyong kinaikalibay, di ba? Kaya
Kay makakita ka na gito niya sa imong liwat. Nasayop ka. Ingnon ta ka. Wa ko malipay nga nagsabaka. Jonas! Mao na. Wa ko malipay nga nagsabaka sa akong anak. Kay dili pa ko andam nga mamahimong amahan. Jonas, huwag kang buhat ay kung ini. Kung di ka gusto ibandilyo kas ka naghanang kinagibuhat mo na ako, pagasli ko. Magpakasal ta, Jonas! Pakasal o niya. Di ko mapagkasali mo, uy. Pues, kung dili ka magpakasal ako, ikihada ka, Jonas! Sa? Kaya ko taon. Gano'n man day. Gilugos na bagod ka? Ngawa man. Basta kayo mo dangog ko sukmanan, inigpasalikway man ako! Ipataktak di ka sa mga pagkapulis! Lain na siya ng istorya, ha? Ayaw lang. Ikaw ba? Di ko man kakakumidya ka, noy. Okay, di ta magsulti rin ni Sid Quarters. Hinayan ng tingog mo kay di ni mawang dapit nga magsulti ta bahin anang imong isabak. Pauli lang una dito sa inyo. Kaya may trabaho pa kong giatiman. Muadtulong niyo ko dito sa inyo. Okay? Sige, uli na. Sige. Mabiyan ako din eh. Apan kinahalam mo ang to kayo sa bahay karong gabi eh. Kaya kung dili ka mo ato, maghimo ko mga lagang aron mataktak kasi mong serbisyo. Doon lang tas presento. Ikaw no, Roldan? Ako pa'y ikaw. Mutugan ka na lang sa tinuod. Ug iuli mo na lang ang imong natulis. Aron dili ka maprisong puntuha ka. Tinudang akong gisulti, Brando. Wa ko mula kaurong adlaw. Dito ako sa bahay. Ug saksi ko niya na si Duban. Masaksi sa mong kabagkakong tuntuha ka. Matod sa mga tao nga dito sa tindahan nga gitulis. Gisangpit ang imongan nga Roldan Moran sa imong kauban. Kung man magkuha sa kwarta, unya mo ligar ka ba yun? Dili magkadot ang iyong pasangil ako, Brando. Kay mulutaw ragyapon ang kamatuoran. No. Dili gi ko musugot nga makasagot ang tura. Mga pangitaan kag paagi nga mawas kung kinabuhi istura. Tungkol kay wa gusto niya pisag gamay pa. Yaka! Oh. Kinsa man ang binakpan lang, Brando? Oh. Si Roldan ka na. Oh, Mayo. Kaya niya yung magwang pulis. Malinti ang kaging tuntuha ka. Ano man ha? Roldan. Unsa naman sa nahimo nimo nga gidakop ka man lang, Brando? May saka ka? Wa ko'y sa ganahin mo. Sir. Ako na isulti, sir. Kaganiha, sir. Didto mis karbong area nagrobing mi. Ug maon lang mo na dawat ng report nga may usa ka tindahan sa insik nga gitulis. Unya amo din gadto. Og tinuod yun nga gitulis ang maong tindahan sa insik. Gani, ang tiguang insik yun mismo ang cashier nga mo'y gitiunan sa tulisan og mikuha sa tanang halin. Og matod pa nila nga ang tulisan ko no gisangpit sa iyang kauban og Roldan Moran. Pastilan ni mo tuha na ka. Pastilan ang tao ni mo, Roldan. Ang ato mga ginikanan nangita na ni mo kung hain ka na puntang pirnuha ka. Niya ikaw nagsigil ka papadlong sa gawas. Pagka ka naman, Loy! Wa ko'y kalibutan sila gipasangil ako! Baka! Wa ko mula ka sabay ka ganina! Ug saksi ko niya na si... Ano? Isuod sa karsil ito, anak! Isuod na siya! Wala siya gusto na ako. Ikaw lang yung tingali ko niya kipahipos lang. Husto ganda sa dede niya. Kinahanglan nga iya kong luwason. Kinahanglan luwason niya ako kadungkanan. Mablos na ko sa mong anak, Jonas. Busa kinahanglan na nga imo ko pakaslana. Kinahanglan, Diyos. Unsa, sir? Mao ka na, Brando. Nagduda ko nga nagsultis tinuod si Roldan nga wa siya sa... Apan, sir? Iyangan ang gisangpit sa iyang kauban. Nahitabo na kini makausa kay gayon ni Ana, di ba? Ha? Wa ba? Nga may nanulis, nga ni Roldan magida. Mao nga, Brando, paminaw, ha? Kunya na ito ang insik nga gitulis, ha? Kay mulakaw na ko. Diha lang ako na si Roldan sa kasir.
Unsa? Mao na nang. Tuwa na sab karon si Roldan sa karsil. Gidakop sa mga kauban kong mga pulis. Kay suspitsado na sab siya sa laing pagpanulis sa karbon. Usa ka tindahan sa Insik ang mato pa nga gitulis sa usa ka Roldan Moran. Inuok ko. Usaon ta man lang ning atong mangod ha, Jonas. Ano ko masayod sa angay kong buhaton. O si Mama. Ako na bang i-forward niya ang cellphone number ni Roldan. Tana, Jonas, aton ta si Roldan. Nang. Kung sa man, nakuha ba ninyo pagbalik ang kwartang gitulis ni Roldan? Nabalik na ba kini sa tag-iya? Wa. Ay, wa! Wa lagi. Ano naman na ang kwartang iyang natulis, ha? Kinahanglan mabalik kini sa tag-iya aron magagawas na si Roldan sa karsel. Jonas, dili ko gusto mabilanggo nga itong manghod. Dili, Jonas. Nang paminaw ko doon na. Di mabalik ang kwarta kay matod pang Roldan. Wa kuno siya kalibutan sa nahitabo. Dili kuno siya nagtulis tindahan sa Insik. Unsa? Dili siya natulis? Apa na sa mapagkahitabuan nga siya man ang pastanginan? Naunsa ka, good Jonas? Ipaklaro na, oy! Kung dili man gani si Roldan ang nagtulis, pagkausa dayon siya sa bilangguan. Dili ko gusto mapreso nga itong manghod nga way sa Jonas. Busa at di man na dayon kini maong kaso. Unsa? Mao kana. Itinil gani ko ninyong dugay dinhi nga way kamatuoran ang tanan niyong gipasangil ako. Isumbalik ta mo sa pakiha. Paghuwat. Kaya ang imong maguwang na lang among gipaabot. Aron adtoon mo ang tag-iyas tindahan nga imong gitulis. Dali agi ninyo. Ayaw ko ninyo paabta dinhi sa karsel og 24 oras. Aron di ta mo isumbalik sa pakiha. Ikaw ba? Tugaan na lang lagi? Hain mo gibutang ang kwarta nga imong gitulis. Aron masulba na dayon kining maong kaso. Buko ka bang sultihan? Wa ko'y kalibutan sa inyong gipasangil ako. Dili ko kawat tulisan. Mas tulisan ka pa na kong dagway. Siya! Tanong na sultihan mo! Bukan rin ka sa uong tutuwa ka! Kadaghan mo pag-artaroy. Buki dayon! Ako galing mo sultig bukan sa ubukan ko gidayon. Kapoy na istorya ang binot-bot, oy! Pidyo, gini mo eh! Dili pa lang kang manghuli sa Jonas eh! Bugha kang tutuwa ka! Palami ang gini mo eh! Iso ka baga. Tisingi ko. Pagawas ako ko din sa presyuan. Unya, adto tang duha dito sa gawas ni presinto. Unya, hubuan ang imong uniforme. Bagay ta! Ayaw na lang tugag-tugag silok magay na ko, do! Kaya mabalik-balik ng gusok mong tuntuha ka! Bali-bali niya. Tiyan rin nagdako ni mo, Brando. Pero bulay o kang dako. Di ka ka manokmag. Iyon sa pistola na gigisalikan mo. Magkigsukmagay ka ganin ako na, hambutang. Sikma ka gikitsap na kung buanga ka. Limal! Ay, Baya. nakablitang ka itong akwarmas! Ay, nalikablita! Unsa may mahitabo nining tungura. Yun na. Kay unsa man din ang problema nga giingon mo, ha, Ate Dora? O ganun nihila ka man? Basta nag-off duty ni mo. Ato ta mulaw sa ato. Ato ta magsultang tarong. Papahat na ninet. Tipik lamang katong inyong mapati sa sunod nga sumpay ni atong sugilanon. Asa kapadulong Roldan Moran.